Human sa kutay sa mga pag-usbaw sa presyo sa produktong petrolyo, Nisaka na usab ang mga nagunang palaliton sa lalawigan sa Bohol. Ano ang report ni Alan Domingo? Human misutoy ang pagsaka sa presyo sa petrolyo sa mga gasolinahan sa Bohol, miapas usab ang pag-usbaw sa presyo sa mga isda. Sa Tagbilaran City Central Public Market, misaka gikan sa 20 ngadto sa 50 pesos ang presyo sa isda matag kilo. Sa pagkakaroon, mo presyo na gikan sa 300 ngadto sa 600 pesos ang matag kilo sa isda. Ika pagkabuan nun man, minus ako na nagat tungod kay kanang mahalang krudo na gansi biasa mudong sa laod. Apektado usab sila mga fish vendor tungod kay adunay mga mamalitay og isda nga moreklamo tungod sa kamahal sa presyo. Nabalakaw, bukuminon kay mahal presyo niya. Kami po mga panindahay ma'am, naningkamot man dyan mo apas og presyo ma'am kay ijawat po namo kay nabi po may matag-adlaw nga bayronon. Mga customer na usahan mga customer mosabot ra pod ma'am kung mahal ang isda. Nadyo ko uban customer nga moreklamo nga. Kapamahal na uban customer. Samtang, misaka na usab gikan sa 42 ngadto sa 65 pesos ang matag kilo sa bugas humay. Mo presyo na usab gikan sa 65 pesos ngadto sa 72 pesos ang matag kilo sa ganado rice. Misaka kini og 7 pesos. Ubos gihapon sa presyo sa bukid rice gikan sa 42 ngadto sa 46 pesos ang matag kilo. Wa na mosaka ang presyo sa local rice tungod sa maayong ani nini. Apan posible gihapong mupasaka ang mga negosyante sa presyo sa local rice kung magpadayon ang pagsaka sa presyo sa petrolyo. Kauban si Clans Gabuten ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.